nagparihat ang duha metal, pero sa hip-hop ta duha gapatay. Imong kahimtang nako mas kritikal, ikaw tong metalon nga malanay. Kay mas yawa ko sa technical, anad pud kong makigsinagitay. Mao ditong example nga lyrical, mas fit puro metal, anad pud di sa physical line. Mao dawatan ni akong kahangin, ug pangubot mo mga par. Sa akong pag-ariw ako namasin, akong kalayo di mo kagar. Dinaangay gamitan pa og bato para ninyo makasakar. Sa kalawom sa kong suwat, abot ni Pasipiko, mura og tubig ug nako ka di ka pasar. Oh, abi ko magnaminaw. Di ana ko hangin, kalayo, bato ug tubig. Ubay-ubay di ay wakapasar. Gimaster na nako ang upat ka elemento sa inyong atubangan na respetary ang avatar. Yo! Yo! Ang avatar gets natural si ka gets ni ang banga. Na-control magani na ako ang upat ka na-control magani na ako ang upat ka elemento ang kadaugan pabakaha.